Hi guys, mayong hapon. So laag na pod ko diri sa overlooking diri sa Indolman. So tungas na karon guys. So karon ang kuan dari guys, ang kasagbutan na niyo nangasunog tungod sa kainit. So imbis green, so naitom si Zach kay nasunog guys. O dito sa pikas na color itom jud si Zach. Nangasunog tungod sa grabe kainit. So karon patungas ta dito sa pinakatuktok guys. So akong kauban de karon, akong igagaw si Michelle. Shout out ni Michelle nga to nas ibabaw. Ha kani agi oy. So katong ni anhimi guys. Kauban po tong isa nako kay gagaw, so didtom ni agi. Likodan ng naikahoy na kay sagbot manidan nitong mag-anina mo. So karon na hindo na do dari ratas kuan. Shortcut sakto kay nakasapatos ko kay maupay pag out gikan sa work. Shagit well. Yangak na pud ko. Okay kayo. Ginahinay na pud og panubo ang mga kuan guys mga sagbot. Naghangak pa ko. Hapit na dyan sa tuktok. Push pa. Grabe. Hey. Ay, na-excited siya. First time. So muna ni ang tuktok guys, no? Narang karsada sa ubos. Nga kag tambok. So dito nga side guys, mura gihapon ang color sa sagbot, green gihapon. So dani siguro gisunog siguro ni dani mura gisunog ni siya. So likod na guys, kanang naibundok na kana diha ang kuan. Diha ba to day? Or dito speakers, tumbok ID. Kana? Tara ta nakatunay ni si Will gamay to mo na book ID diha. So bag-o na nga open nga one resort. Pasensya na mo sa akong istorya guys. Gihangak jud guys kay paitning ko anta. Pinasagdan sa kusina. Unsa? Haman. Sa bilin ba day nga murag gabit-bit man ka. Sa color dito. Diba? Guwapa kayo siya guys. Hangin ka dari sa taas. Worth it gihapon imong ka
kapoy o ka basa sa singot kay hangin. Oh. Whew. What a wonderful world. Wapa kayo. Yan ang snack ya. Igutom og tungas. Just tuk-tuk ni igutom guys, gagamukbang. Aritas pikas dali. Napo ni mga tao dito pikas. Tanaw na to. May mga tao na. May mga bay sa ubos guys oh. Tere Aritas pinakatuktok eh. Puslan man na natadani. Gamayng kuan na lang. Gamayng tungas. Oh. Charan. Uy. Ang uwak. La. Naghanang uwak oh. Awa day tao. Aha, dagto? Na may daghan na magtambay na. Wah, daghan na sa uwak oy. Konting. Sige go. Ang mga uwak oh. Dari sila ng nanugpa guys. Pag-abot na mo ng lupad sila. Oh, naikuan oh. Naay durol. Or duldul. Kanang puti mo na ijang kuan. Mo nagbunga na. Mo na himuon og unlan. Wow. So libre ra ni Dani guys. Wala bayad. Kahago rag tungas imong bayad ani. Ay. Hanga kayo guys. Saan natin?